Mga igsoon, ani anak kita sa ikalimang tapusang adlaw sa ikalimang simana sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. For the past weeks ato ang pamalandungan ang mahitugod sa gugma nga diin si Jesus padayon nga nagdasig sa iyang mga tinunan ug anaa miingon siya nga kinahanglan maghinigugmaayon kamo sa usag-usag. No? Sa atong unang pagbasa karon mga kaigsunan, gipakita kanato nga ang trabaho ni San Pablo ug sa iyang makauban buhat sa gugma nga gibuhat ilalom ni Kristo. Gidasig sila dili sa tawhanong kadasig para sa ebanghelyo, gigiyahan sila sa Espiritu Santo ug matinud-anon sila diha sa paggiya kanila o bisunod ang mga tinunan, ang mga sumusunod ni Jesus sa paggiya sa Espiritu Santo. So siguro mao kana siya ang dakong hagit para kanatong tanan. Nga kita mga natawo sa gitawag natong post-resurrection event nga ania kita karon nakasinati o nakabenepisyo diha sa mga gibuhat sa mga apostoles nga taliwala sa pagpanglutos kanila padayon ang ilang kaisog kadasig diha sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug hinatunta nga kining maong panigingnan mag-abli usab sa atong mga matawag na huna ilabi na sa ato ang matinud-anon nga pagsunod ug paghatag kinabuhi sa atong mga kaakuhan diha sa atong pagdawat sa sakramento sa bunyag. Ngaunta sa kanunay abli kita sa mga buhat sa Espiritu Santo o kinahanglan mo kooperar kita bubulig sa misyon ni Kristo. Diha sa atong unang sentence sa atong ebanghelyo karon nga diin makaingon kita ang kalibutan na silag kanako pag-una miingon si Jesus kini dili katuhuan nga istorya sa ebanghelyo. Si Kristo mianhi pero ang kultura batok kaniya. Sa pag-uswag sa istorya ni Kristo diha sa ebanghelyo nagkagrabe ang puwersa sa mga antagonismo, nagdugang ang mga peligro matag pakli sa panid. Kini usa ka tinuod nga palasunon alang kang Kristo. Ang palasunon sa usa ka gigikanan kinsa ang mga anak nakigbatok kanila. Perhaps ato usab kini gibati ang maong palasunon. Perhaps ato usab na sinati ang pagsalikway gikan niadtong gihigugma og niadtong wala motuo. Si Kristo maisugon og mahigugmaon midawat niining maong palasunon. Wala siya mo reklamo. Perhaps nangayo siya sa amahan sa sayon nga paagi. Kini usab pariha sa ato ang kinabuhi. Kasagaran nagatubang kitag mga problema bisan pa man nga gusto nato maghimo og maayo. Adunay mga panahon sa ato kinabuhi nga dawato nato ang ato ang mga limitasyon. Ang mga limitasyon nga gipahamtang kanato sa uban. Kini usa ka halandumon nga higayon sa ato ang kinabuhi, ang panahon nga ato ang gidawat, ang atong cross, parihas kagibuhat ni Kristo. Kana nga pagdawat, dili sayon, apan sa samang higayon, kini nagpuno sa ato kasing-kasing sa laom nga kalinaw ug usahay bisan kalipay. Ug sa ato ang mahal nga Birhen Maria, klaro kay na siya, nga sa matag sitwasyon, sa matag hitabo, nga wala siya kasabot, ang tanan iyang gipalandungan diha sa iya kasing-kasing nagampo siya ug anaa gayon tibuok ang iyang pagtubag klaro pinaagi sa giya sa amahan. Maigsoon human nato dawaton ang ato ang cross masinati nato ang bag-ong kaisog ug bidilaab sa ato ang mga imahinasyon. Ang gugma kanunay nangitag solusyon. Si Kristo walay hunong sa pagpangita og mga paagi aron makalusot sa kultura.
Atong buhaton ang pinakamaayo nato nga mabuhat sa pagsangyaw, pagtudlo, bisag makasugat kitag mga pagsupak. Uban sa tanan, uban sa tabang sa tong Ginoong Kristo, walay babag nga dako kaayo. Tabangan kita niya nga madaog ang tanan nga mga problema nga ato ang mahimamat ug ato ang masugatan. Ang importante nga nakatutok kita sa katumanan sa iyang kabubuton tungod sa gugma, siya na ang bahala sa uban. Kung mao kana ning santos nga misa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sayod ka sa among mga palasunon. Naikibalo ikaw ngano nga dili kita makatulog o ngano nga mabalaka kita. Tabangi kami sa pagdawat niini sama sa imong pagdawat sa krus. Unsa may hagit para kanato mga igsoon. Nga unta muhunong kita sa pagreklamo ug mangitag mga pamaagi kung unsay atong mahimo sa paghupay sa mga palasunon ug sa mga pag-antos sa uban. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanong pagampo.